Si Jesus, wala gamita ang iyang pribilihiyo isip lungsuranon, kundi alang sa kalinaw o ganon dili masilo ang mga otoridad nihatag siya sa buwis. Maayong adlaw ka natong tanan. Ako si Father June Diamante MSc, Parochial Vicar sa Our Mother Perpetual Help Parish, Babag, Lapu-Lapu City. But kung magpaambit gamay sa atong ebanghelyo karong adlaw, diyan si Jesus nangutana sa iyang tinunan kung kinsa ang angay magbayad sa buwis. Kay kining buwis usa man gayud karon kasensitibo ug kontrobersyal nga isyu. Si Jesus itubag ni Pedro nga ang mga lungsuranon ug ang mga langyaw apan ang mga langyaw lamang ang magbayad sa buwis. Wala gibaliwala ni Jesus ang gisulti ni Pedro nga ang lungsuranon sama kanila dili na kinahanglang magbayad sa buwis. Busa mingon siya, Pedro ato sa lanaw og panggubit og isda og ibayad. Pakita nimo sa isda ang ibayad nimo sa buwis nga duha ka pilo. Unsay mga pagtulunan nga ato makuha niini? Si Jesus wala gamita ang iyang pribilihiyo isip lungsuranon, kundi alang sa kalinaw o ganon dili masilo ang mga otoridad nihatag siya sa buwis. Timaan nga wala siya moani aron pagguba sa mga struktura nga labi na sa buwis kundi ang pagtuman niini sa mga balaod, sama sa balaod sa templo ug balaod sa katilingban. Kita usab adunay kay gayunan nga mahimong sama ni Jesus mipatigbabaw ang iyang pagsunod sa maayo nga relasyon o sa paghatag sa iyang buwis tisip goodwill sa mga tao na naghatag niini kaniya. Salamat usab kay ang atong kinabuhi doon na gyud tay mga panahon nga doon na tay mga privileges and rights, but we rather forgo of our rights and privileges in order to have a good and better relationship with people and to have peace in our relationship with others.